Matud pa nga kumuhatag ka, way bawi ay. Kay kung mamawi ka, dili tinud-anay ang imuhang pagtabang. Dili tinud-anay ang imuhang pagkatao. Pero usa kay imuhang pamation kung mapamatud-an nimo nga gigamit ka lang. Bawion ba nimo o dili? Mga ka-dear friends, kinausap ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para pagkatulasan ninyo og lain na sad nga istorya nga pinada sa usa sa tuwa mga YouTube subscribers diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Sa ato mga kaigsunan diha, ako dyan po mong gihangyo nga pag-subscribe. Please, help nga mag-grow ang ato ang YouTube channel para mapadayon nato og paghatag og mga nindot nga mga istorya nga makahatag og inspirasyon sa itong mga kaigsunan. Nga mga kaagisan sa itong mga kaigsunan nga gusto lang i-impart para doon na tayo makatunan. So again, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, ayaw sa mong kalimot sa pag-subscribe and click the notification button sa tuang usa ka channel ang katabi with Ate Gems. Kung nangita mo sa mga daan nga mga istorya nga wala na ninyo makaplagi nining bagong format nato sa tuang YouTube channel. And of course, kung ginasa mo mapada sa inyong kagaling suwat kay para ma-share ninyo yung experience, either good or bad, basta makuha ng pagtulunan sa itong mga kaigsunan, please feel free to do so. Okay? So, isend na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com or might as well, i-check na lang ninyo ito ang video description nga naa sa ubos. Basahan ninyo to. Na dito ang ato ang email ad. Shout out sa tanan natong mga kaigsunan nga nagtanaw all over the world. So naata sa USA, sa Europe, sa tanang mga Southeast Asian countries na sa mga mananaw diha. And there is siyempre no sa some parts of Africa and Australia na asa daghan. Pero mas naglabaw diri sa Cebu City. And sa tanang mga makasabot sa tuang pinulungan. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. So dito maglangay o ganyan na ang istorya nga pinada sa tuang igsuon nga si Joe Phil. Diri lang sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Joe Phil. 30 years old na o naa na nimuyo sa Lapu-Lapu City. Di lang na ako isulti ang eksaktong lugar kay lisod na. Mapuno niya ako sa sungog diri. Medyo katawanan mo kay ni akong sitwasyon na ako ikumpara sa mga uban nga mga istorya nga pinadala diha kanimo. Actually, Papa Joe, usa ko kay engineer. Og makaingon ko nga maayo man sad ang akong pagkabutang. May balay na ko so sa ka subdivision diha sa Lapu-Lapu ug may sakyanan pa. Ang akong mga parents kay naa sa norte. Akong gipalitan sad nako sila og luna dito kay bag-o raman sad ni retire si Papa. Og si Mama plain housewife raman. At least dito gamay raw gasto sila si Papa og Mama og di mahurot dayon ang pension ni Papa plus maghatagan pagyud ko. Dako na biyasad ko og sweldo nga kung buot hunaon makabuhi na gyud og pamilya Papa Joe. Bata pa lang ko, focus na gyud kay ko sa kong pagtuon. Kay maluoy lagi ko nila ni Mama og Papa. Damgo gyud nako nga mahawas nako sila sa kalisod. Labi na nga nakita nako si Papa nga nadiin-diin na lang ganing pangutang para sa ko ang tuition. Abigyan nako sa among mga paryente Papa Joe nga mahuyang ko. Kay wa man gid sila makadungog nako nga naguyab-uyab sa una. Di sa ko barkadista. Naaragyo ko pirmi sa among balay, sud sa akong kwarto. Ang tawag nako sa akong self kay usa ka introvert. Di ba sa ko mabitin kung buton na naon Papa Joe kay di sa ko mubo og labaw sad nga di sa ko tambok.
Pero wa gyud ko makasuway nga manguyab. Hinon, grabe nga akong bugas-bugas sa una, mao nga nagbilin gyud kini siya og uwat sa ko ang naong. Matud pa sa akong mama nga, Dong Jofil, kanus ka taon mi nimo tagaan og apo. Unsam sa paghatag og apuan ng imong anak nga wam ganay gipelailang babae diri nato. Sagbat pa sa akong papa. Igo ra ko nga ni smile nila Papa Joe, pero deep inside nituhop ba gyud sa kong nahuna kung unsa gyud ko. Basin og bayot siguro ko. Mao to nga ako na sa silang gitubag. Ay lagi mo kabalaka ma, pa, maminyo ra lagi ko puhon. Mas mayo nang makapundok ko kaysa muhambag lang dayon ko, dayon nang magkinaunsa, magkalisod ko sung kahimtang, asam ko dagan. Ana ragyapon ninyo. Talipod nga nitubag si Papa nga, Dong Jofil, pagklaro diya oy, basin mahuyang ka, walang kamusulti ni mama ni mo og diri nako. Nitubag pug ko nga, unya pa, kung mahuyang ko, dawat ko ninyo. Pangumidya ko pa, Papa Joe. Si mama ang nitubag, Dong Jofil, kung mahuyang ka manggani, dawat gyapon ka namo oy. Siyempre, anak baya ka namo ug buutan ka nga pagkaanak. Di man na nimo tinuyuan kung mahugyod na ang imong pamati. Ang amo lang, basin og masakitan lang ka puhon. Labi na og hukhukan lang ka og lalaki. Nabuak gyud nga kung ba o kinatawa ato Papa Joe. Di ho katuo nga masulti to ni mama diri nako. Di ko bayot uy. Kamu ba? Matod ko pa nila. Pero paraygon kay ko og tuno nila, Papa Joe. Ako raman good ang anak. Mao to Papa Joe nga ako gyud kitestingan ang akong kagalingon ug unsa bigyud ko. Sa akong work, sa akong cubicle, nasa tapad ang akong kauban nga lalaki nga matawag ta nga crush ng bayan. Mistiso, taas, ug maayo manamit. Ako siyang gitutukan kung maibog bagyog og lalaki. Totoo dyo kung nagsitutok niya. Ang gipangita kung asa nga parte ko nga maganahan niya. Og napamatud-an gyud nako unsay hinungdan nga wa ko'y uyab Papa Joe. Naon sa mga Phil? Naihugaw akong naong? Wala oy. Gwapo manggug ka. Nakaana lang kusong kagulingon bro ba nga. Kung pariho pa lang ta pagkagwapo, siguro daghan na takong nauyab ron. Matod ko pa. Sus, kanarada eh. Makauyab magugkagod kung gustuhon gud nimo. Ayaw lang sa dog ka ng tas-ae mong standard. Basin pilian ra sa kay ka. Di man ka lisod makauyab kung mangarte lang sa ka. Naamas kay imong dating. Tinudanay na ko ang sulti ni mo bay. Dito natubag ang akong pangutana, Papa Joe. Di gyud ko bayot o wag gamay nga spark nga nakalike ko ni Gerald. Hinoon ni admire ko kay tinuod ang iyang gisulti nga how I wish pareho mi kagwapo. Pero usa sa tinuod nga gisulti niya kay katuningon siya nga taas ko og standard. Tinuod gyud na kay namay sige pa-cute-cute nako pero di nako type. Labi na og mga tiyabihon nya ang uban baduy sa kay manulti ma-turn off dayon ko Papa Joe. Nami kauban babae, Filipina beauty, mga 5'4" ang height o bright kaayo siya manulti Papa Joe. Di masyengon nga gwapa gyud kayo pero inigsulob niya sa among uniform, sexy kayo siya tan-awon. Sa pencil nga skirt, o niya, parisan og high heel. As in, ma-turn on gyud ko niya nga magtan-aw. Pero kutob ra gyud diha. Mo pasiplat ko niya ug ako sad murag kog buang kay kung mo pasiplat siya nako muduko ko dayon. Murag kog malanay. Di malikayan nga mag-daydreaming ko tungod sa akong kaibog ngadto niya. Nakasuway ba mo ana kamo nga naminaw sa akong istorya karon? Until one day, na ni-text na ako. Nagpaila siya sa pangan nga Karen.
Since wa ko'y lingaw, kay nibawas na sa ko niya og chat through text. Sa una-una, kinsa ka ni siya? Mao nga ako gid siya nga gi-sukit-sukit pag-ayo Papa Joe. Ni text ko og matod ko pa nga, Miss, asa nimo nakuha ang akong number? Pangutana ko pa. Ni-reply siya dayon og ningon nga, somewhere good, basta kaila ka nako. Unya na lang kumutugan nimo og si kinsa ko. Basta ang importante, nagka-chat-chat na ta. Ni-reply sa ko balik nga, nakay FB para sa messenger lang ta mag-chat-chat. Matod ko pa. Ni-reply siya dayon nga, ay, dili lang. Ari lang ta sa text-text kay mawala ang thrill kung mailhan ako nimo. Basta, everyday kita magkita. Tubag pa niya, Papa Joe. Bisan nun sa lang among istoryaan, Papa Joe, nga maabda na lang mi o kadlawon kay na-enjoy mami sa mga topics. Ang nasud sa kong nahuna niya to kay si Vina. Si Vina man siguro ning bayhana. Si Vina, Papa Joe, kay katong babae nga akong na-mention sa unahan nga kauban ako sa work nga Filipina beauty pero lakas kay dating. Duka kay ko nga ni-report sa work ug excited kay ko kung kinsa ka to nga akong ka-textmate sa kuang katrabaho. Nga giduka sad kay mao gyud na nga akong ka-chat og hoping nga si Vina. Pagtanaw na ko siyang cubicle ni Vina kay wa man siya. Gikulbaan dayon ko Papa Joe. Samot na nga niabot si Vina nga late kaayo og ga-shades pa. Nakaanak ko nga mao na gyud ni. Siya gyud ni. Pero wa ko magpahalata kay basin pa day og dili kauaw uroy. Gitry na ko dial ang number sa ko ang ka-chat hoping nga muring og si Vina ang tagiya. Pero ang akong nadungog sa pikas linya kay the number you dialed cannot be reached. Please try your call later. The number you dialed cannot be reached. Please try your call later. Mo na nagbalik-balik, Papa Joe. Mo to nga gipasagdan lang sa nako. Sukad-sukad, wapi ko kasuway nga nagka-istoryahanay gid mi ani ni Vina. Ever since nga nasud ko sa trabaho. Mawawa man ko niya kay mas ahead ni siya nako og gamay. Makita na lang ako siya nga kalit lang nga mulingi sa ako ang nahimutangan. Pero imbis nga sugaton na ko yung pananaw kay muduko ko. Kay mauwaw ko. Nya, balik na sa tanaw siya sa iyahang computer. Pagkagabi niya na Papa Joe ni text na sad siya. Bali, second day or night namo to. Kalit lang siya ni text na ako nga, ikaw ba, lihok kay kag mga mata uy ganina? Wa ko kasabot sa akong buhaton Papa Joe. Nitubag lang sa ko nga, mauwaw magug ko nimo. Feeling gyud na ako Papa Joe nga, si Vina gyud ang akong stalker. Ha ha ha. Stalker gyud ang akong igamit nga term. Karen di ay. Karen ba gyud tinod name nimo? Text ko pa. Og ni-reply siya nga, secret. Dukaan ako ganina eh. Pero in fairness, ikaw kay inspired kay ka. In love siguro ka no? Well, yes. Inspired kayo ko and how I wish nga mabuhaton nato in person. Ni-reply pa ko sa text. Basta, mabot ra na soon. Importante na we are communicating. You? Well, I find you cute. By the way, what are you wearing? Sus, Papa Joe, naabot ang among convo sa erotic nga mga issues. Santod nga, nihangyo ko niya nga pwede ba nga mag-talk me. Meaning, tawag na lang kay kapoy baya magsigi og text. Nisugot siya Papa Joe og kadlaw na tunda ko. Usa ka hagaw-haw lang ako nadungog sa pikas linya nga seducing kaayo paminawon. Hello, Geophil? Happy na ka? Sa kahagaw-haw sa iyang tingog, Papa Joe, ni samot ka bedroom voice ang iyang tingog. Bisan asa na lang mabot ang among topic, hangtod nga mangutana na siya nako og, what are you wearing, Phil? Kung mutubag ko niya, Papa Joe, kay tubago na sa ko niya og pina-seducing kayo, Papa Joe. Musumpay siya.
Na-imagine ako no nga. Karon, katapad ta. Mga pong bitaw nga makapainit sa leon o mahitabo gyud ang paglapa sa leon siyang kaugalingong leon, Papa Joe. Inikting trabaho kay maski duka kay ko kay inspired kay ko. Kay uyab namin ni Karen nga akong gituhuan nga si Vina sa phone. Namalit gyud kog si Nina nga bag-o niya magkulo na ko para ma-impress na ko si Vina sa office. Hasta si Gerald katong tapad na ko sa kong cubicle kay murag nabayot sa akong kausaban uy. Matod pa ganin niya nga, humuta na mo ba uy? Lami magkakagakson. Dungan sa pagsugmak niya hinay sa kuntiyan, Papa Joe. Pero, wala sa si Vina sa iyahang cubicle niya ito. O nisamot akong duda nga, siya gyud si Karen. Kay siya, si Karen o si Vina, usara. Half day siya ato, Papa Joe. Medyo haggard ni siya tan-aon pag-report niya nga murag naluya. Tuyoon gyud nako nga muduol niya para mapansin niya nga akong pagka-glow up. Pero muduko kini inigduol nako. Pero sa di pa kay makita gyud nako nga mo-action siya og pahiyom. Walang duda, siya gyud ni. Na-imagine na gyud nako nga mong convo pagkagabi ana nga puertin niyang agu sa phone. Kay nag-alams na kami sa phone, Papa Joe. Kanang phone S. Naluya pag-ayo ang karnero siguro. Bawnon yun na ako ang iyang kahumot, Papa Joe, uli sa balay. Ako yun nag-memorize. Gustong ta ko nga mo nag-istorya niya sa personal pero daugon lang ko sa kauwaw. Moto nga, niuli ko dayon sa balay. Human ko na ni hapon kay naligo ko o gisiguro yun na ako nga naka-charge ang akong phone. Ako sa giandam ang akong laptop. Mga 9 p.m. ako dayon gi-open ang akong laptop o nakununa ko nga i-search na akong account ni Vina ug tuod man ako jud nakita. Kaya nasayod man ko siyang apelyido. Ako din giukab ang iyang mga pictures ug nag-search jud ko dito kanang medyo natural lang ang mga pictures niya. Kanang walay filter. Akong giandam ang picture ug gidial dayon nako ang number. Hello? Sa pikas linya pa. Hi. It na you? Musta? I miss you. Pusot-pusot ko pa nga pangutanan niya nga to sa pikas linya. Okay ra ko but need ko matugog sa iyo kay duka kaayo ko sa work. Basin masuspended pa ko. Matud pa ni Karen din ako. While gatok may Papa Joe kay gasihog tanaw siyang picture nga naa sa laptop. Karen, pwede na ba ta nga mag-face reveal? Kay ganahan na kay ko nga mag-talk ta in person. Matud ko pa og nitubag na sad siya nga ayaw lagi pagdali. Moabot ra na. Pero by the way, ba, ugma, na ako'y hangyo ni mo. Akong tita na sakit manggod. Okay na ni mo baro ko og kwarta? Kay akong kwarta manggod, gipalit na ko og bag. Wa ko kaandam og extra niya. Hangyo unta siya nga manghuwam. Kay iya ipalit daw og tambal. Pwede ko nga mubaro ni mo maski 3K lang. Total, kauban na bitaw ta. Ipadala lang ani nga name sa kanang padalanan og kwarta. Please lang kung okay lang nimo. Siyempre, Papa Joe, nagpa-impress ko nga to niya. Mao nga, wag ko mo balibad. Mao pagkabuntag, so pa kumadto sa work, nihapit sa ko sa padadanan og kwarta. Gisend dayon nako ang 3K sa name nga gihatag ni Karen nako. Ako din siyang gitextan nga dana ang pag-send nako og ni-reply siya og thank you and see you at work. Pag-abot ako sa work, Papa Joe, nisugat gyud kong pananaw si Gerald nga nagkaon og burger nga smiling kaayo. By Phil, lahi naman yung kay kag-aura bay. Murag na may naka-inspire nimo. Duda ko may uyab na kano. Dako pang tingog ni Gerald nga nakapalingi sa kong mga kauban namo labi na nga to kang Vina. Nikatawa na lang ko, Papa Joe. Ugwaan lang ko tubayi si Gerald that time. Basin nung masuko si Vina sa mga tinaguan, basin na aling siya rason, nga nung di siya ginahan nga mulugwa. Padayon ang mong communication ni Karen. Grabe na kay siya ka-sweet o nalipay sa nga akong parents nga di ay ko bayot. Nga di bayot ang ilang anak kay ako mas lang giingnan nga nanak ko uyab sa trabahoan.
Pero sa pagkakaroon, di sa nako madala sa balay kay bago pa man. Nakita gyud nako si mama ug papa nga lahi na kaysa sa una. Tanaw nila nako, nausab na sad ko, kaya nag-gym na sad ko para ma-proud si Vina sa ako ang lawas Papa Joe kung magkuyog mi. Pero Papa Joe, ang kunon ko nga makaluya gyud ni si Vina kung akong ikastorya o si Karen. Kay wag yo laing mahununaan nga topic kay moabot gyud sa imaginary nga pagpugno sa leon o karnero. Kay puro sa gyud hagaw-haw ang iyang tingog kay late sa gabi naman nga makig-talk siya nako. Ang ako lang kay Bulngan, ani ni Karen o ni Vina Papa Joe, nga una pamanta ni siya og trabaho nako pero nganong mahutdan man siya og kwarta. Sige na siya panghuwam o pangayo nako Papa Joe og ako san, okay raman sa total. Wa man ko magkalisod. Mura bitaw ko ganang na-hypnotize niya nga inig pangayo niya nako kay makahatag dayon ko. Niabot gyud ang pila ka buwan namo nga mao na gyud niya mong style. Mao nga niana ko niya nga need nako ang bayad sa utang o huwam niya. Maski wa gud Papa Joe, di mo na ako pangayoon og balik unta. Para nako ako tong gibuhat para mapugos lang gyud siya og pakikita nako ba. Basta sa akong nahatag niya o pahuwam kay niabot gyud og mga 50k Papa Joe. Last year ni nahitabo Papa Joe, 2024. Pero dako gihapon na oy. Ningon siya nako nga sa ka lugar sa Ayala daw mi magkita. Unya siya ray muduol nako inig out namo kay tagaan daw nako siya og 1 hour sa para mangandam before mi mag-meet. Sumaw to Papa Joe, freshen up din ko. Nagpahumot din ko ug ako pang ipag-car wash ang akong auto kay syempre dako og chance nga malapa na gyud sa leon ang puhing karnero. Humantanan, niyato din ko sa Ayala. Somewhere kilid sa ka hotel. Ni-text na ko o ni-text ko niya nga asa na siya o ni-reply siya nga on her way na daw. Purti na kinakulipaya, Papa Joe. Excited na kay ko. Kikulbaan ako. Nangisog na gyud ang leon. Siya ka-excited nga gipamaak pagani ko sa lamok nga naglupad-lupad dool sa mga Chinese bamboo dito nga nasa kilid. Diyang kalit nga ako nakita akong usa ka kauban nga si Gerald Papa Joe nga nipadong siya nako. Abi na kog coincidence lang ba nga nagkapareho mi og destinasyon. Pero niduol siya nako Papa Joe og gikulbaan ako. Basin og uyab sila ni Vina unya nasakpan mi o unsa ba kaha. Pero sa kalit lang iyang gidunol ang iyang kamot nako para mulamano. Mao nga gidawat lang sad nako. Og sa kalit lang ningon siya nako nga, "Bay, sorry kaya." Na siya ako Papa Joe. Sorry. Nisumpay pa siya nga, "Joke naman to ako pero naglisod mo kong bawi eh. Kabalo magugo nga naibog kang Vina kay klaro man kay simong mga mata. Og sa tinod lang, kabalo man ang tanan ni nga kauban na to nga na-crush kang Vina. Pero sorry kay bay ha." Dungan sa pagdunol sa sobre nga nay nakasuwat nga 50k Papa Joe. So, si kinsa man da itong akong kaistorya nga babae. Nagluha-luha pa ang akong mata tungod sa kalagot Papa Joe. Ako ra to bay. Mo bitaw nga hagaw-haw lang akong tingog ato para di kini mo mailhan. Ako ng talent magbinabayog tingog. Sorry kay bay. Ako ganda siyang sukmagon Papa Joe siyang gibuhat pero dagamang tao nga nasa palibot o napay mga bata nga nagduwa-duwa sa playground. Samot pa nga laing kailan ako ang niabot. Si Vina nga kusmod kayong naw nga niduol namo. Bay, akong gipugos pare si Vina. Akong gipapari para pagpangayo nako nimo og pasahilo. Nihangyo lang ko niya bay nga kung pwede pauban ko niya para masabtan ko nimo. Masabtan nimo ang tanan og niyasad nga gipadahom tika nga siya ang imong kasturya. Gipasabot ra man sa ko ni Vina Papa Joe. Kay una daw ni kumpisal si Gerard niya tanan og para lang sa mga pasabot ko mo nga iya na lang sa kunong gitabangan si Gerald pagpasabot diri nako. Matod pa lang duha kay nabuhat ako to ni Gerald ang pag-scam nako kay wa daw ni siya kabayad sa iyang sakyanan.
nga iyahang giloan kay na short siya sa kwarta. Kay iyang gipalit og tambal sa entiya nga may sakit. Tinuod yun ito. Katong babae nga tag-iya sa pangan nga akong gipadad-an og kwarta ba. Kay iyahang yun itong tiya. Katong among mga igat-igat sa phone, Papa Joe, matud pa ni Gerald kay partly tinuod to. Kay kumutuo mo sa dili, si Gerald kay usa ka Maya. Maya di ani tawhana mo nga vain kaayo manamit. Og na-discover niya nga likeable daw ko. Diyang nag-gym-gym ko og talent daw niya nga magpaka-babae og tingog. Nakaingon ko og wow. Ang akong gituhuan nga gukdunon og chicks kay mistiso, kay lalaki kaayo tan-awon pero sa laki mo mo gukod. Di gyud matagna ang tao. Dugay na sa kabalo o dugay na sa nakabalo si Vina sa pagkatao dahil ni Gerald. Kay una pabayaan ni sila nako. Sa tinuod lang Papa Joe, kasukmagkon gyapon ko ni Gerald. Pero naaman si Vina, mao nga nitiurok na sad ko. Namugnaw kog sabot nga nagbinayot si Gerald sa mga tubangan ug giingnan si Vina nga siya ang akong gipantasya matag istorya namo. Hangtod sa kadlawon, sus kay murag gikilig man sad si Vina. Uwawa lagi nako Papa Joe. Game man sa din siyang pagkababae. Akong giingnan si Gerald nga kailan nagkatunga ang imong ibayad na ko diri bay? Ganang bayri lang kong igo na ganang makakwarta na ka. Pero ningon man siya nga okay na kuno siya kay gipadad-an man kuno siya siyang mami nga nasa Europe. Nawano nung kalagot ni Gerald kay tungod niya mas nagkatinuod na noon ang tanan. Kaya nagkaistoryahanay namin ni Vina in person. Tungod kay may instant 50K ko atong gabion na ako na sang gihagad ang duha nga mangaon sa gawas. O pagkahuman, first time to nako nga magbar kaming duha ni Vina. Kay gigalgal men mi ni Gerald. Siyempre, gitagaan gyud ko og higayon ni Gerald nga magkabanding mi ni Vina. Di na kay ko mauwaw niya kay nailhanan nako siya. Nga susama nako magiwawon sa DI kaayo. Maski tuod og nakabalo siya nga naibog ko niya pero why mali siya niya nga mong panaghigalaay Papa Joe. So kadato nahimo naming best friends kaming tulo ni Gerald, ni Vina ug ako. Doon nga namin mag-lunch ug mag-night out. Si Gerald kay manghuam gyapon pero pawamon gyapon nako pero wa ko'y plano nga bawion niya nga akong gihatag. Kay sa tinod lang si Gerald ang nakapapitik sa kong kasing-kasing para kang Vina. What a twist jud sa akong storya Papa Joe. Mura pag di ko makatuo ba? Kay kini di ang mga tao sa tong palibot kay daghan pa di ang misteryo sa ilang pagkatao. Di gyud eta mutuoan ng abi nako, ingani, laki siya, abi nako, ingani. Last sinulog Papa Joe kay gisugot na jud ko ni Vina. O going stronger ang among relasyon as manag-uyab maski 1 week pa lang may kapin. Mao nga excited ko nga nagpadala sa akong istorya. Karon ako na pamatud-an nga love moves in mysterious ways. Usahay, pasakitan ka para magmalipayon ka. Mugamit og mga tao para makaila ka. O unsa ang tao. Daghang salamat Papa Joe and more power sa imong YouTube channel. Imong magtatampo, Joe Phil. Daghang salamat Joe Phil sa nice kanimo nga istorya. Mura sa gikilig siguro nga to ang mga kaigsunan nga naminaw sa imong istorya no. Di gyud ay may bawaan ang dagan sa gugma. Sakto gyud. Love moves in mysterious ways. Daghang salamat jud kayo sa imong nga pagpadaha, pagpa-inspire sa itong mga kaigsunan nga never been too late kung gugma natong isgutan. Before we close this episode, ako sa ding i-shout out ang ato ang mga kaigsunan nga ginahan nga magpa-shoutout sad. And I hope nga mabasa na ko tanan pero di magyud mada. 81,000 na ta and hopefully makaabot na ta 100K. Good day ni Putig TL Block. Daghang salamat. Si Leo X o Leox Ferrano. John Phil. And daghang salamat sa ni Amor Torigosa. Ni John Paul Salinas, thank you so much. Shout out ni Rindol or Ridindudes 7854. Shout out sa ni Lane Q 2298.
And also ni Simply Gemma 764. Thank you so much pag-subscribe. And also ni Maria Micaela Pacaldo 9616. Daghang salamat. Ug hi sa iyahang ating si Sheila Baticolon. And also shout out day ni Era or sino siya? Era Hor or Ortega or kuha ni siya. Hire 6003 shout out. And also ni Honey Jane Rodriguez 9188. Shout out ni mo. Thank you so much for subscribing. Og ni Canilio Shana Lirosia. Yan, 1179. Thank you. Og ni Shira Rosal. Shout out also ni Annalyn Solibio. And shout out ni Barato Realty 591. And also ni Rotsel Maribuhok 6524. Shout out ni Rolando Pasilan 1107. Daghang salamat ha. And ni Graciano Salo, good day. And daghang salamat sad ni Realine Boy and Entertainment Time 5729. Daghang salamat. And kung kamusta nakadungog ani nga akong pag-shoutout, please like and follow also kani mga na-mention nato. Like Gio Villasab and Abarquez Christian 2256. Daghang salamat. Ni LLP 9243 and Jacob Davidson. O ni Jonas Jones or De Los Santos. Daghang salamat ha. So daghan pa kitag angay pa ipa-shoutout next time sa atong video ato ning shoutout ang mga naka-comment sa to ang mga episodes nga gi-air nato. Daghang salamat sa kini sa inyong ubos nga lagad, Papa Joe.